Okay, mayong mudto na usab ganatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga tong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Sabado. Sabado na gyud mga higala. Pizza, unsa marong pizza? Pizza utso na gyud. Pizza utso na gyud mga higala sa bulan sa Pebrero. Okay, no? Pizza utso no gahapon mga higala nang malampuson gyud usab ang pagbisita sa tong talahorong obispo dito sa may Himalalod. Uy, ato dayang paandaron dayang electric fan mga higala. Kay baling inita. Okay, padayon ta mga higala sa ato nga pagpangalagad ni ining kamuntuhon. Abay no, ari kita mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Abay no, si kuan di ay si Father Luciano Felione, no, usa kini siya ka vlogger kana ila usab kaayo sa iyang mga content, no, mga content niya sa iyang pagka-vlogger, no, namatay na in town kini, no, usa kini si Catholic priest na popular vlogger, died Sunday following a brief battle with cancer. He was 51. The Argentinian priest passed away at a hospital in Metro Manila where he had been receiving treatment in recent days. No? With heavy hearts, we share the passing of Father Luciano Felione. No? The Diocese of Novaliches said in a statement, "Please keep Father Felione and his loved ones in your thoughts and prayers as we navigate this difficult time." No, na-cancel na yung taong kini si Father Luciano Felione, usa ka ilado kay popular nga vlogger nga usa kini siya ka Argentinian. Medyo balita mga higala gikan sa Vatican. Balita gikan sa Vatican, matud pa diri sa ato ang no Pope to Orthodox parents, to Orthodox priest, Nicene Creed unites all Christians, no, sa ato pa mao kini ang nahimong mensahe usab, no, sa atong talahorong Santo Papa ngadto sa mga Orthodox Christians, no, tungod kay nibisita malagi, no, si Pope Francis greets Archbishop Kajing Bensamian at the audience in Thursday, no, sa ato pa nibisita ang mga Orthodox priest ngadto kang Pope Francis, no, the monks of the Oriental Orthodox churches, and urges Christians to express our common faith in respect and fraternal love. Okay, no? So, mga kanto mahingala nga itong mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato nga mga buhat tono ni ining kamuntuhon. Bueno, arita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, si Gondiri sa atong listahan, February 8, ang ato karon nga santo. Ang ato karong santo mga higala mao kini si Saint Jerome Emiliane. Si Saint Jerome Emiliane, no? Siya ang atong santo karon, no? Ay former sa pa naka-start man ning ako ang kuan. Okay, no? Former soldier kini siya, no? A former soldier in captivity na learned how to pray, escape, returned to Venice, and entered priesthood. Na plague and famine, cared for the orphans and the youth, no, sa tupa kini si Saint Jerome Emiliani, usa kini siya kanhing sundalo o nya nakdakpan man lagi kini, no, adtong
na nakat-on sa while he was in captivity, nakat-on in taon kini sa pag-ampo nga sa diha nga nakagawa siya ni sulod siya sa pagkapari. Together with two other priests founded Clerics Regular of Sumasca. Mao din siya, no? Mao ni sila yung mga founders sa Sumascan Fathers na died in 1537 from disease he caught while tending the sick. He was canonized in 1767. In 1928, Pius XI named him the patron of orphans and abandoned children. No, si Saint Jerome Emiliani. So happy fiesta day, no, sa mga Sumascan Fathers. So yan, okay. Nahala, no, padayon ta sa ato nga mga buhat tono ni ining kamudtuhon. Mahugkad to mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Abay na may gala. Sa ako na ginaingon, doon na magkinibitang isyu ba kabahin sa ang simbahang Katoliko tinukod ba gyud ni Kristo. Tubag niya na. Pero ang imong utana mo og naba na sulat ba sa Biblia? Tubag niya na wala yung nasulat gyud nga ang simbahang Katoliko kanang si Kristo gyud ang nagtukod tungod kay ang gibasihan ragod nga word nga Katoliko kini malaging pagsangyaw sa tibuok kalibutan, no? Kini bang masangyawon ba sa tibuok kalibutan? Unya kay mao man lagi na nasangyaw man lagi sa tibuok kalibutan ang Kristyanismo muna nga ang kining pagkakatoliko nato binasi pod ni ana, no? Binasi pod ni ana, no, nga kining kinibitang gitukod gyud ni na ang kung atong tanawon gyud sa kuan ba kana kung atong tanawon gyud sa kining sa history, no, sa history atong mailhan nga si Kristo ang simbahang Katoliko mao gid ay ang matud palagi kanang simbahan nga gitukod kanhi ni Kristo, no, kaning bitaw sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it. Ayan, no? Okay, no? Unya, matud pa, ang simbahang Katoliko, nag-agi man lagi kini og persecution. Muna nga panahon sa, ang mga Kristiyanos ni agi man lagi og persecution under katong Emperor Nero, no? Daghan pa, Valerianos, daghan pa, no? Unya, pag-abot ni Emperor Constantino, nahimo na hinoon kining official religion sa usa ka kining gitawag nato sa Romanhon nga imperyo. No, unya kining nahimo man lagi kini na imperial ang Christianity, imperial religion sa kining Roma, sa diha nga pag-abot ni nahimo kining Roman, no? Roman the official religion of the Roman Empire. So muna nga diha magsugod ang kining gitawag na to word nga Roman, no, kay gihimo man, no, ni Emperor Constantino kining word nga Roma nga kining ang simbahan Katoliko, ang kining simbahan nga Kristyanismo iya namang ginganlan og kining official religion of the Roman Empire. Unya nasundan po dayon kini sa diha nga si Saint Ignatius, usa sa mga sumusunod sa mga apostoles, no, direct follower of the apostles, nihingalan po niini sa Smyrna, sa yan sulat nga to sa Smyrnians, no, wherever the bishop appears, let the congregation be present, as wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. So kining word nga masangyawon mo kini ang word nga Catholic, unya gi-adapt kini, gi-coined kini, no, gi-coined kini ni kining Saint Ignatius of Antioquia, no, Saint Ignatius of Antioch. Unya matud palagi tungod kay ang si San Pedro may kuan lagi diha, no, and I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it. Nadugang na pod kining word nga apostolic muna nga Roman Catholic and Apostolic Church, no, mana, no. So may history gyud nga nagpaluyo ngano nga nahimong ingon niini ang tawag kanato, no, muna nga dito sa Antioch, dito sa Ethiopia, dito kita gitawag og mga kining Christian kanang
Ethiopia, no? Ethiopia. No, sa Acts 11, 12, verse 26. Okay, lain panguntahan natin mga higala. So, ganun ko inaingon ha, gibalik-balik ko na ako na pag-ingon nga, mangita gani mo og word nga Catholic sa Bible, wala. Pero ang meaning, naa. Noon niya, binasi lagi kini sa giingon ni Kristo nga, I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it. Sumpay niya na, no? Na gisugo po niya yung mga apostoles. Pangadto kamo sa tibuok kalibutan, o isang yung mayong balita. Ang mutuo, magpabunyag, maluwas. Apan ang dili mutuo, masilutan. Okay, klaro ha? So, ari na ta sa pangutana. Pwede nangutana na ako, kanus aman sulata ang Biblia. Ha? Sa ito, paano yun nangutana o kanus aman yun kuno sulata ang Biblia. No? Abino sa dili pa nato na tubagon, angay natong masayran nga ang Biblia gitawag og libro sa mga libro, book of books. Nga sa ato pa dili ni usa ka libro, compilation of books ni siya. Dili nato tan-awon ang Biblia nga usa lamang ka libro tungod kay daghan kini book of books, no? Book of books, no? Book no? So daghan kay ni siya, no? Unya word nga Biblia is meaning ana is biblium or book. Sa ato pa kay daghan man kaayo dining libro, wala gyud exact date nga gikuan kini kanang gisulat kini, gi-compile dagway hinuon, pero di po nato matagaan og exact date kay matud pa wala man ni compile sa usa ka higayon lamang, no? Okay, klaro. So kung sa katolikong simbahan, ang Old Testament 46 books na siya. Sa New Testament 27 books, 23 ka libro ito pa. Kung atong tinagsaon gyud siya o mataas kay ang istorya, no? Kay ang Biblia dili man ni usara ka libro, daghan man kaayo ni nga mga libro, no? And all books were written in a different times. So mga bana-bana ra nga ato no, kalagmitan 12th century, no? Okay, unya the Gospel of St. Matthew 35 AD, St. Jerome, no? So kinsa man ang matud pa, kinsa man ang nag-compile, no? Kay gi-compile malagi kini, no? Adili ang nag-translate na nag-compile ni mga higala, mga monks, no? Mga monks mao'y matud pa compile ni ini, no? Mga monks mao'y nag-compile. Unya ahuman nga gi-compile, gi-translate kini ni San Jeronimo, no? Saint Jerome. He translated it into Latin Vulgate. Unya ma-determine kung unsa ang inspired mao ang determine kung unsa ang mga libro nga sa Katoliko ang miila kung unsa kining libro inspired by the Holy Spirit ba kini o wala, mao ang Council of Nicaea niadtong AD 326 ug Council of Constantinople. Okay, no, klaro na ha. So katong pangutana, kanus amang gyud na sulat ang Biblia, dili ta makaklaro ana, no? Kay 46 man ni ka libro sa Old Testament, unya New Testament sa 27, so 73 man eh. So daghan kay panahon nga gisulat kini. Ang importante nga naa unya nasulat gyud ay unya gi-compile sa mga munghi, no? Gi-compile sa mga munghi and then gi-translate ni kining San Jeronimo sa usa lamang ka pinulungan, no? Kining gitawag og Latin Vulgate. Okay, ari na ta sa Christianity mahigala. Kanus amang gyud nga duna na mga ni protesta, no? Ni protesta sa Katolikong simbahan kay sa to laging pagtulunan Katoliko ang kining ang Katolikong simbahan mo moy kanang giila nato, no? Nga simbahan nga gitukod ni Kristo nya masabtan gid nato sa pagdagan sa panahon nga maod gyud ay, no? Pero dunay mga reform movements niadtong higayuna, no? Sa 16th century na, no? Si Martin Luther, ang reform kuan mga Reformed Church, no? Anabaptist, Anglican, ang Methodist ang nagtukod-tukod niini nga nibulag sa Katolikong simbahan
mao si John Wesley, no? Methods for spiritual growth. Mga methods for spiritual growth mo gitawag sila mga Methodists, no? Dayong Presbyterian, ang pasabot sa Presbyterian mga elders, so doon na po yung mga elders nga bulag pod mo gitawag sila og kining Presbyterian. Unya doon na po yung Baptists, ang pagpaila nga importante kayo ang bunyag, no? The reasons are not based in Christ as Savior. The difference of opinion about God and His teachings in the Bible. Magdepende sa interpretasyon sa ilang founder. Today, mas mudaghan pag yun according to the opinion ng interpretation about God, and may puruhan po nga mas mudaghan po ang mga gitawag nato og mga laing relihiyon. But Catholics remain faithful to the source of its teachings. Unsa man gyud ang sources sa atong teachings? Of course, kining sacred scriptures. Sacred scriptures. And then, sacred tradition. And then, the magisterium, ang Pope, Council, ug ang mga synods. No? Based on the opinion coming from its founder, based on its interpretation from the Bible. So, kining mga laing relihiyon, mga higala, nang ang ilahag yung pagtulunan na inigikan ra sa ilahang founder, nga binasi pod sa iyahang interpretasyon sa Biblia. While we Catholics, it was Christ who founded the Catholic religion. So, kung dili, kinsa man di ay, no? Base sa, no? So, pwede, unsa man kining sa mani street dancing ba ni dili sa tanang mo tandog nga topic ha. So padre akong pag-umangkon, pwede ra bang pakumpisalo nga dili Katoliko? Dili pwede na nga laing relihiyon, wala ka bunyagis Katoliko o nya pakumpisalon dili. Ang pakumpisalon lagi nato kadto ra yung nabunyagan sa simbahang Katoliko. Kaya ang baptism is the prerequisite sa tanang sakramento. Dili ka pwede nga mangumpisal o mudawat sa laing sakramento kung wala ka mabunyagi. No? Kaya no? Another question, unsa man ang purgatorio, padre? The period of purification after death. No? Sa Catechism nato 1021, during our human life, we either accept or reject God's offer of divine grace. Once we die, our grace is definitive. No? We cannot change our mind after death. So, yay. Higala, no? Sa ato pa, that our choice is definitive, no? Sa Catechism nato gitudlo sa simbahan nga sa 1021, during our human life, we either accept or reject God's offer of divine grace. Sa dihang mamatay na ta, ang ato ang pagpili, mao na gyud to siya. Dili na nato pwede nga usbon ang ato ang choice human nga namatay na ta, no? Sa ikaduhang sulat ni sa Macabeo, Kapitulo 12, versikulo 45, niining maligon og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron makalingkawas sa ilang mga sala sila nga nagamatay. Muna itong basihan mahigala sa atong mga pag-ampo, no? Sa mga kalag nga tuwa sa purgatorio. Sa unang sulat ni San Pedro, Kapitulo 1, versikulo 7, ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba gyud ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Sa ito pa kini di ang purgatorio, anha diha maila, no? Kung mituo ka ba gyud o wala. Abi no dinhi na lang na kita kuto mga higala ha. Ako lang gihapon kining inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usaab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagkatekises, tado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.